Ang utang sa Pilipinas padayon ang pagsaka. Gibutyag sa Bureau of the Treasury nga niusbaw og 2.2% ang utang sa nasod sa buwan sa Mayo sa tuig 2024. Hinungdan nga naa kini karon sa 15.35 trilyon. Matod pa sa Treasury Department kaniadtong Mayo, nadugangan pa og 330.39 bilyon ang utang sa Pilipinas. Mas taas kini itandi ngadto gabuan sa Abril. Gingo misaka ang utang sa nasod tungod sa pag-ubos sa peso currency batok sa foreign currency. Sa maong utang 31.96% or 4.90 trillion mao ang foreign debt. Samtang ang 68.04% 10.44 trillion mao ang domestic borrowings. Nasairan nga sa internal borrowings mga kabombo sa 134.34 billion nga nadugang niadtong Mayo gumikan sa 131.66 billion nga gigasto alang sa net issuance sa government securities og ang 2.86 billion maoy epekto sa pag-ubos sa value sa peso mga kabombo. Sukad sa pagsugod karon tuiga, ang domestic debt sa nasod niusbaw og 424.91 billion or 4.2% butyag sa naasong ahensya. Nakahinumdum ko mga kabombo niadtong pagka 2016. Sa akong nahinumduman naara sa 6 trillion ang utang sa Pilipinas. Pagbiya ni former President Noynoy Aquino sa Malacanang, ang utang sa Pilipinas 6 trillion. Niadtong pagka 2016. Apan pagpuli ni Duterte 2016 hangtod 2022 sud sa unom ka tuig nga paggalingkod ni Duterte sa Malacanang niabot ngadto sa 12 trillion kapin ang utang sa Pilipinas. Buot sabton nga sud sa unom ka tuig nga paglingkod ni Duterte sa Pilipinas, ang gobyerno sa Pilipinas nakautang og 6 trillion kapin. Kanyabot man og 12 trillion kapin ang utang sa Pilipinas pagka 2022 before milingkod si Bongbong Marcos. Nganong dako kayong utang? Nganong dakong utang ang Pilipinas? Tungod sa Build program ni Duterte. Asa man ni mga Build program sa tuaga presidente? O tungod po sa gasto sa COVID-19 pandemic. Ang gobyerno sa Pilipinas ni gasto og dako kayo nga kantidad pagpalit og mga PPA, vaccine, face mask, face shield nga giingong questionable kayo. Nga giingong mahal kayo pagkapalita sa gobyerno ngadto sa Farmally. Nga diin hangtod karon wa pa joy na nga preso mga kabombo. Kinsa may nakasapi atong giingong questionable nga transaksyon sa gobyerno sa Pilipinas og sa Farmally. Unsa kahay mahitabo sa nasod sa Pilipinas kung malumos na ta sa utang? Kung malunod na sa utang ang nasod sa Pilipinas, unsa may mahitabo sa atong nasod? Daghan ang nibutar ni Presidente Bongbong Marcos o ni Sara Duterte tungod kay nisalig sila sa katakos niining duha nga maoy makapalambo sa nasod sa Pilipinas. Apan, ang nahitabo ni samot naman noon. Napay inflation nga misaka og Mayo. Imong sweldo nga minimum kuwang ra kayo sa tanan mga kabombo. Bisa pag magsweldo kag 15,000, 20,000 karong panahon na kuwang ra gyud kayo sa tanan. Bugas perting pagkamahala. Isda, karne, suka, asin, mantika ug uban pa mga basic kayo nga mga panghinahanglanon. Pero tinang pagkamahala mga kabombo. Ang bugas no, ang uban nag line of 7 na. Dito kog mga mall, mutanaw ko sa presyo sa bugas, nag line of 7 na ang bugas. Dito sa carbon, dito sa public market, line of 6. Tag 60 kapin ang pesos bugas, depende sa klase. Perting pagkamahala. Wala nga imposible kini nga mamahimot tog 20 pesos ang kilos bugas nga perti naman pagkamahala mga kabombo. Ato kag karinderya, doon ay 20 pesos ang takos sa bugas, dili o sa kilo.
20 pesos ang usa ka cup sa rice, 20 pesos ang usa ka takos sa bugas, 20 pesos. Sa una kay gistra na, karon 20 pesos na. So diya dapita mga kabombo, makaingon ta og ni grabe naman ni. Di naman ni mao. Sobraan naman ni mga kabombo. Kining utang ron sa nasod sa Pilipinas nga niabot na og 15 trillion kapin, nakatagamtam ba mo sa mga basic services gikan sa gobyerno? Nangutang ang gobyerno og kwarta para unta nga gamiton sa mga project o gabaga programa sa gobyerno. Pangutana, nakabenepisyo ba mo sa mga programa o project sa gobyerno sa Pilipinas, mga kabombo? Dapay BRT nga way pulos, bus, rapid transit, diri dapit sa may Capitol, paingon sa Embacalso, traffic lang. Nangutang ang gobyerno og dako kayo ga kantidad, bilyon nga project ang BRT apan way pulos ga traffic lang, mga kabombo. Gi-implementar unta ng BRT kaniadto mga 25 ka tuig ang nakalabay, sa una unta na gibuhat. Karon lagi implementar nga ang Cebu City nagkadugay, nagka-traffic na og maayo, nagkadaghan ang mga sakyanan, wala mulapad ang kalsada, nidagan ang mga sakyanan, perting trafika, traffic naman gani ang Cebu City nga wala pa magdagan ang mga dagko nga mga bus, samot nagmudagan ang mga dagko nga mga bus, samot nagmahuman ang bus rapid transit. Samot nag fully implemented na guni ang bus rapid transit, dugangan og mga 50 kapin ka mga dagko nga mga bus nga magdagan diri sa tuang nagunang kadalanan samot ka traffic, mga kabombo. Wala para kanako ang gobyerno sa Pilipinas usahay ba mangutang og kwarta para sa project nga way pulos